Mga boss, why mo palit inyong manok panabong dia? Gross. Ha? 1,500 ra. Hangyo ba yun? 1,500. Ugis ba? Binabayan na siya kani ugis. Kani may ni? Ha? Kani. Mga boss, why mo palit inyong manok panabong dia? Nakoy baligya unta ba? Picture akong gida ako ng kuwaon og ganahan mo ba? Why ganahan yung manok panabong dia, boss? Tama, boss. Di mo ganahan manok panabong? Ha? 1,500 ra. Hangyo ba yun? 1,500. Galing ha. Jawa sa kulo. Kuhaan siya ka ng ugis o binabay. Ano ka puti? Na picture akong kuhaan. Hindi ko usa. Oh, mahangyo ba mo? Lang. Ay, sapi. Naka-picture din, boss. Ganahan mo tanaw ba? Tanaw mo? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Ugis ba? Binabay na siya kani ugis. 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 Kani may ni? Ha? Kani. Kani may ni? Oh, kana. May na siya, boss. Kanang may na siya pupahon. Sakya mo kayo makay. Ano, tarihayag ang buwan mo. May ka na mo. Aray ko yung iwan. Oh, may ka na mo kuhaan mo siya. Pupul mo. What? Ha? Wala ka, boss. May ka na, boss. Paliwatan, boss ba? Ha? Di mo kuhaan, boss? Dili? Tara. Ugis na siya, boss. May ka na, boss. Hapit na kabuno. Aka to, kabuno gitu siya. Kalima. Oh. Tara, hapit na, boss. Oh. Ha? Hindi mo, boss? Hindot niya siya, boss. Tulong na katuig, boss. Guwa na ya. Pare, kuha na kayo ganang kuano, tiil himbis ba? Di mo makuhaan, palit. Kani, boss, ugis ba? Ugis. Di mo makuhaan na. Main ka na siya. Kana yo, happy dyan sa kabuno. Uba mo dagan. Kabuno, yun tala. Kani, boss, boss. Tulong katuig. Di mo makuhaan. Kuha na ako dito. Ganahan mo. Di na lang. Di na lang. Di mo, boss, di lang. Asa, boss? Manok panabong ba? Di na lang. Di lang mo, boss. Rasil naman ako agad. Ganahan mo ba? Ako lang itong kaswa ba? Aris na, boss. Sige pa ba? Boss, nakoy mutana ba kanang hilig ba mo manok? Nata ko'y baligya manok ba? Kanang kuan na siya? Ha? Kuan. Murag 4 months man siguro ni. Hilig mo tarik. May balikan mo. Barato rin. Kadiri naman. Ano baligyan ka ba kay pangalawan ba? Kuan na ni. Kuan siya balibo ka nang. No. Sanay ka nang babae ba? Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nindot kita. Babae na. Nindot ka na. Ang amahan na kay apit ka puno. Dagan lang. Kamu boss. Hybrid ba? Ang paano ni amahan apit ka puno. Dagan lang. Sus, nindot naman kayo ikaw. Ika. Nindot kayo breedo? Ha? Barato rin eh. Ako na nihatag nyo. Di mo? Sige. Ikuala ko ni Slayan na siguro eh. Okay. Yan na ka mo. Nindot kayo niyong tagbag-breed ta. Sus. Serious? Ako na tani hatag og sig mga tris. Hangyo dos ba? Okay. Na aris ako. Ako ni ikuag lain. Sa arog din mahalin.
Kundi bos, kanang nata ko'y, buka ba, pili po, natin eh. Ko'y balik yung taman no. Kuhaan pa niya kanang 5 months. Ublis ko. Mahal na ni kay. Kuhaan. Nanay agi. May agi tulong. Kuhaan. Sa mga revisinto. Galing ha? Adi mo ilang tari deh. Tapos ganawa ba? Tanawa na nyo. Ha? Oh, nata may kauban deh dari hiling sing tari. Di mo hiling tari deh. Pwede na! Wala pa sukara. Napo dalo? Oh, yara. Nato daga. Kan ang guning di mo ni kon. Kilon? Mawasad lagi. Kasi ginahan mo ta. Tanawa na nyo. Ano? Ginahan mo ba? Oh. Bugis. Ang amahan na tulo ka tulo na kaagi. Hybrid ka na. Sa. Bahay ka na eh. Payan ba niya? Puwa kayo? Bayan na si kuhan ba ta? Bloodline ba? Sige mo, kasi ganahan mo. Kabus. Ha? Sige, ari ko na eh. Paalam ko na eh. Ibang ko ba? Lang tayo. Boss, para to kanang vlog na mo ba? Try, ang nag-video to at na kanang may kahoy ba? Try, kanang kahoy ng mga motor ba? Vlog na mo, among YouTube ba? Salamat